Paisa raman Dili ko gibalo ka. hinayon raman ako. Day, nagkatukal mong gud siya basta Unsa magulan man din day. sanay? Lagi basta baulan lagi day kay magbuot maunsa liya makabuang day siya day ba. Na, Ina day be. di ko na gakadlo ko sa iya. Kasi ikaw din makaayoan ni ba day ba? Puyo-puyo ka lang day be. Puyo-puyo ka day kay basta ikaw makaayos kila day. Takaan na gagawin sa Pasko. Sige na day. Sige na day. Kay basta maayo ni mo ay mo Okay. mapuyok day tagaan sa kinastot. Isa. Isa. Sa man ni? Nagluto ko, ako man ang kaldero. Sige na. Saan ni? Nagluto ko na. Ah? Sumsad ni? Ay na, madaot ng bula. Fruit stand ako, nagbaligya man ko dira. Magluto ko dire o. Ano o. Nagluto na ko. Ah, ikaw ang mama, ako ang papa. Hina! Ah, diri. Dani ra tagos. Dani ra. Diri. Sunod sa balay. Sige na. Ang mama o papa naa magdinas na perminti sa balay. Ila rin ang lipaton ilang bibi dayon. Na kanina lang o. Kani ako sugkay o kaya hangutan na. Tarong butang ay kalayo. Kar man din bata agit sa sao ko baka nani ang taon oy. Sus ang taon Lord. Sabangin taon ko Lord oy unsa man ako anak. Ug man atong lutuan ni kit magunsa man ta. Na mangkaon lisod sad kan una to na imong giluto. Ay, kuan dayon mga tulog dayon taog sayo kay kunta maghimo tag bata. Lugi maghimo man tag bata anak kay lain man kayo na kung walay bibi, mas happy man kung naay bibi mo na maghimo tag bata. Uli na naikit oy. Di dali ra man gud na maghimo bata. Mag-family planning lugar ta nga sayo pa man kayo. Uli na naikit sa mga. Ay, kabalo na ko. Nakoy na huna-hunaan. Lang ha, nakakwaon. Kuwasa naman sad ka. Lang, nakakwaon. Day! Nakakuha na ko day, nakakuha na ko na ako'y nakuha. Sa man ang dahon saging magsuman ka? Hindi naman ko magsuman. Unsa man nimo? Na po! Balo ka diyo. Paisa naman Dili ko gid balo ka. hinayon naman ako! Balo ka diyo. Nay. Si Bulkit nay ba kay maninood man. Nag-cool down sa saging kay ihapi na mo nay magbuhat may bata. Nadili ko ba ni sa yanay? Nanay niligo. Nadili lagi ko. Ang imo ng bata ba? Ang imo ng Oh, wow, grabe ka kuyaw. Lamiun nga girl, maong daghan mong tanaw. Kung imong tutukan, di makatagbaw. Daghan na nangandoy sa imo magkatilaw. Oh, Dili lagi ko. Sige na ba dahil? Di ko tanan sa imo lang. Maghimo lagi tag baby, mahimo tag baby ha. Dili lagi ko. Hinayon naman ko na ako dahil hinayon na ako natin. Oo nga. Amo kayo sa ano mga kapil-apil man kari nga na nga family trouble man nga mo.